Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sa padayon nga pagtabuag sa mga pulong sa Biblia, mapaminawan na sa duha ka oras matag adlawng Domingo ang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini mabati sa alas 12 sa udto hangtod sa alauna sa hapon o sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi uban ni Reverend Charlie Eugenio og mga kauban. Sundi ang programang mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mohatod kahayag paghubad sa mensahe sa mga balaang pulong diha sa Biblia aron mapalawman pa nato ang pagsabot sa pagkaon sa atong kalag. Mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon, amo na sab kamong pagadapito nining usa ka programa sa PBCM, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing magadapit kaninyo og magapanghinaot nga nakamo sa kabaskog sa inyong panglawas para maoy magamit nato nga puhunan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapagatod kanato sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo paden sab nga among pagtudlo kaninyo. O kung may mga basahon man nga referensya nga gibasa, dili para gamiton sa pagsupak sa Biblia. Og nining tungura among mga pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalilain karon nga mga dapit sa inyong pagpatalingog. Una, diri sa PBCM compound, salamat sa inyong padayong pagsuporta para sa itong programa. O sa tanang mga chapter president, dili nato matagsa-tagsa ang paila sa ngalan, no? Pero kamunan niya na ang atong gipangamusta, labi na sa inyong pag-angkon, pag-abaga sa radio station nga inyong giangkon sa maong dapit, din kamo niya na pahimutang. Salamat. O dili usab pagkalimtan nato ang atong obligasyon may tungod sa binulan sa paghatag para sa PBCM Palace reconstruction o pagdumdum usab sa sulod sa katuig mamay tulo kahugna nga atong panagtigom Disyembre 29 ug ang Marso 10 ug ang Agosto 19. O nining tungura among mga pangamusta usab kang attorney Samuel Arnado, no, sa iyang makanunayon o makugihong pagsunod nining programa sa PBCM Con Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Og nining tungura mga paila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong utok natong tanan kini usab si Brother Cesar Pateo magkiguban usab dining atong programa mga lingitong damdag sa kinabuhi. O ania pa ang usa pa ka ministro makiuban. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos. Moy usa nga makiguban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagbatalingog magaigsonan dinhi sa RPN Dixki o Teleradyo Cagayan de Oro City. Alas 12 ngadto sa alauna ang tagnas kahaponon mga kaigsunan matag adlawng Domingo. Live kita sa Facebook mga kaigsunan ug makita usab ninyo kami sa TV5 sa Parasat Cable TV. Ug usab masudlong usab ninyo ang among programa sa YouTube. Og dinhi usab sa RPN Dixki di Dipulog. Mabati usab ang atong programa matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabhion. Og ingon man dinhi sa Dipulog lang gyapon sa RMN DixDR. Mabati usab ang atong programa matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Ug ang programa sa PBC nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan dinhi sa Cebu City sa DYLE alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon dinhi sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR radyo natin alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Bayogan City sa City FM
alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kabuntagon masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon matag adlaw Domingo. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Pawi Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN Dix MB alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Mabati usab dinhi sa FM station sa Valencia sa IFM. Dinhi sa Manolo Portage Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa RMN Dix PR alauna ngadto sa launa imedya ang takna sa kahaponon. Og dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa Digsario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Cabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Y Kurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Kumusta sa mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio og dinhi sa Hingoog City sa Rail Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Diadtong gustong magpadangat sa mga pangutana i-text lang kami sa numero sa Globe 0917-811-8882. Ang among mga pagpangamusta sa mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika nagasud-ong kanamo via Facebook Live gikan sa Blackport, New York, United States of America, Sister T.C. Kulihat, Sister Lily Patterson or Peterson, Sister Richel Barbusa Kasamuramos Graham sa Oklahoma, United States of America. Usab ang mga kaigsunan nga nagasud-on kanato gikan sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia, Maryland, United States of America nila ni Juanito and Justina Amakiton Hermias family, Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, nagasudon sila kanato via Facebook Live from United States of America. Dini sa Santa Irene, Agusan del Sur, ni Brother Ambrosio Birano and family, og sa atong igsoon, Engineer Brother Derwin Mangalos, atong igsoon din sa Taguluan, Brother Jiri Edkila, og sa imong pamilya. Sa tanan nga nasulod sa PBCM compound, mga kaigsunan, og sa tanan nga nagasud-ong kanamo sa via Facebook Live, og naminaw sa radio, kamo na niya na ang kalakip sa among gipanimbaya. Garon sa paggisgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Sa atong mga pagtuon karon, Brad Ronnie, mga mahala mong tigpaminaw, ang pagtubag sa giluotang pamahayag ni Bindilyo nga nanuka diri sa Dipolog sa RPN DX Kidi, no? Alas 7 ngadto sa alas 8 sa kagabion. Instead nga dito ni siya sa DX DR, no, sa RMN mao nga oras sa adlawng Domingo ni layas man diri sa gisibyahan nato pod sa TXKD RPN. Yan iapunta sa atong gisibyahan nga naay atong programa sa udto unya tubagon pod sa hapon. Kining atong gihatag nga pagpamatuod sa Biblia nga ang Espiritu Santo sa simbolika gipakasama og tubig, gipakasayop niya kita niining pastor sa Sabadista nga halos tanang mga pastor magtuo nga si Ellen Goldwhite propeta, siya ra gyud nagsukwahi ambot og nganong napasagdan ni siya siyang pagtuo nga wa ni expelled basig pila ka adlaw ma-expel ni siya unya maglaenan ni siya nga kita kuno Brad Cesar, Brad Ronnie, ato kunong gihimo nga ang Espiritu Santo tubig. Sa diyang napamatud-an nato, dali-dali siyang kambyada oy. Mura bitog driver's truck nga nangambyada siyang primera, dali-dali nilagpot nga tos pangambyada sa kwarta para dili maglibog o makaingon ang mga tigpamati nato, Brad Ron, nga kita
mabutang-butangon ining mga pamahayaga, ayo nga atong ipabati brethren ang una nga iyang gihimo nga makalibog kuno ang atong pagpresentar sa pagwali sa Espiritu Santo, atong gihimo lagi daw nga tubig, unya gihimo po nato daw kuno nga kapahulayan. Asa mo kuno'y tinuod niya na ato ipabati brethren. Okay, Reb, atong ibabati gini para nga dinita magpasikad sa atong mga pagtubag ug nahusto ba ni siya sa iyang mga pagsupak ug komentaryo dinhi sa atong pagpadayag nga kining Espiritu Santo sa simbolika tubig pud ni atong paminawan ang tingog ni Mitchell Bendilio kining pastor sa Sabadista. Tanawagan niya, itag na, unya ang katawanan mga kaigsonan na apay, ilan na po nga, gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ha? Makalibog ba? Ha? Iatong una mga kaigsonan, ang Hebrew 4:9 ang adlang ipapahulay, maoy kwa, Espiritu Santo. Karon na tubig na pong Espiritu Santo, asa may tinuod ana? O di klaro nga makalibog kunong among wali kay sa una kuno mga adlaw amo kunong gipamatuod nga ang Espiritu Santo kapahulayan, karon gihimo kuno namo nga tubig. Balikan ta brethren, ang pinakapunto gihimo nila nga ang Espiritu Santo tubig. Kitay gipasanginlan ba brethren? Okay, atong paminawan ang iyang mga pamasangil diri kanato nga kita lang kuno ang naghimo sa Espiritu Santo ingon nga tubig ni atong Onya kay kita may naghimo sa Espiritu Santo nga tubig, nagpakita nga wala gyud ay hibang kaagan brethren. mao kana. Kay maumang gini ang mahimong resulta karon. Tinuod, giingnan matanyag piki, di kung piki ta kinanglan nga siya dili piki. Kay kung kita piki unya mupaka siya mo ay napiki nini karon. Tinuod ko na atong balikan ang pagpaminaw sa tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista niya. Tanawagan niya, itag na, unya ang katawanan mga kaigsonan na apay, ilan na po nga, gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ilan na po nga, gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Gihimo kuno namo nga ang Espiritu Santo tubig. Mo na among pa siguro sa pagpabati diya kaninyo nga ila na pod nga gihimo nga ang Espiritu Santo tubig, meaning nga wa siya kay balo nga ang Espiritu Santo diya sa simbolika tubig kay nganong og nahibaw pa ka nganong miingon man ka ila na pod nga gihimo unya karon kay nakapamatuod mi ni kambyada na pod din siya mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsonan. Atong pamation ang iyang pagkambyada brethren para iyang gipasabot niyon nga ang gipasabot daw niya 22:17 kuno sa pinadayag nga mangureksyon siya kay di kuno mao among pagsabot. Kung mangureksyon ka sa pinadayag 22:17 nga dili mao ang among pagsabot kay gipakita man gyapon namo additional reason nga naagyapon diya nga ang Espiritu Santo gisimbolo og tubig. Dili ka mag-ingon nga gihimo na pud kuno namo nga ang Espiritu Santo tubig. Niya atong pamation brethren. Okay, Red. Cesar o labi na sa nagsunod karon sa atong programa. Okay, atong paminawan ang tingog ni Mitchell Bendilio. Ang ilang gipanggamit mga kaigsoon nga ang Espiritu Santo nisulod na gud sila igsoon nga daghan ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo inyo daw nga tubig. Ang atong gikuan ang buwa pinadayag 22. Kaya ang ilang gigamit pinadayag 22 mga kaigsoon nga ang Espiritu Santo daw tan-awa matod pa dinhi at mo na atong gikoreksyonan. Ato amo na atong gingon sa bersikulo 17 mo na atong gitubag. Na kining tubig sa pinadayag 22:17 dili na Espiritu Santo atong basahon. Timan-an nato nga gikoreksyonan daw kuno niya ang gipasabot namo sa pinadayag 22:17 kay dili kuno na Espiritu Santo matod pa niya. Pero lahi man ang mangoreksyon kag pinadayag 22:17 nga dili na Espiritu Santo kanang tubig diya. Kay ngano sa pagbasa namo sa paghatag namo katarungan nga ang Espiritu Santo tubig, girepute nimo. Gihimo nila nga ang Espiritu Santo tubig. Dili gyud di ay tubig. Atong ipadayon og unsay unod nining 22:17 nga mao kuno ni yang gipasabot ni kambyada din siya
nga mangoreksyon lugar atong pamation o pamation sa pagpadayon Brad Ron. Okay, Reb, sige niya. Ang espiritu o ang pangasawunon nagaingon umarika o siya nga nagapatalinghog paingna umarika o ang giuhaw paria ang may tinguha paimna sa walay bayad nga tubig nga nagahatag sa kinabuhi. Kinsay nagsulti ang espiritu. Unsay giyo sa Santo kauban sa pangasawunon? Umarika mo. Imna ang tubig nga naghatag og kinabuhi. Ang pangutana, kinsay nagsulti ang Espiritu Santo o ang pamanhod ang pangasawunon. O ang Espiritu Santo o ang tubig nga sa pinagayag 22:17 mao pa ang Espiritu Santo. Mingon ang Espiritu Santo, umarika mo, imna ko. Atong nakita og nabati mga mahal namong tigpaminaw nga kun kana kunong pinadeg 22:17 nga nag-ingon daw ang espiritu ug ang pangasawunon, admitado siya nga Espiritu Santo na o kanang pangasawunon. Kung kana kunong tubig nga gisgutan diya nga giawhag sa espiritu ug sa Espiritu Santo ug sa pangasawunon, nagduyog lugar ang pangasawunon ug ang Espiritu Santo sa pagsugilon nga adunay tubig nga ipainom. Busa dili daw na Espiritu Santo ng tubiga nga ipainom. Kay moingon daw unta kuno ang Espiritu Santo, imna ko ninyo. Wa man kuno mag-ingog imna ko ninyo. Ang question diya, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan. Kay gihimo man lagi kuno namo ang Espiritu Santo nga tubig. Ilang gihimo nga ang Espiritu Santo tubig, pangutana. Kung dili man di ay ipainom ang Espiritu Santo, kay dili na tubig ang Espiritu Santo, matod pa nimo. Kay og tubig pa, kung siya pa na, imna ko. Gawas nga imong gikoreksyonan nga wa mag-ingon, imna ko, dili po ka sumugot, nga ang Espiritu Santo, tubig kay matod pa nimo, gihimo kuno namo ang Espiritu Santo nga tubig. Na, si Apostol Pablo nganong nakasabot man nga wa man ka di ay mag-ingon ang Espiritu Santo nga imna ko. Nakasabot ba si Apostol Pablo nga ang Espiritu Santo gipakasamag simbolo nga tubig? Busa ang Espiritu Santo sa nasabtan ni Apostol Pablo magpainom, busa nag-awhag si Pablo niya na nga ipainom ang Espiritu Santo, Bradon? Si Apostol nga si Pablo Riberi nakasabot nga kining Espiritu Santo tubig ni kay matod pa niya ipainom ang Espiritu Santo. Diatoy Biblia nga the message. Ano ko mabasa Riberi sa pahayag ni Pablo sa Ephesians chapter 5 verse 18 gingon sa pagbahayag. Don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Matod pa ni Pablo sa atong gibasa, ingon siya, ayaw pag-inom og daghan nga bino nga baka pamubo sa imong kinabuhi. Imna ang Espiritu sa Dios. Nakita nato Mitchell Vendilio, nag-ingon si Apostol Pablo, drink the Spirit of God. Di kay inuma ang Espiritu sa Dios. Hain ba kining Espiritu sa Dios, Brad Cesar, nga ipainom nga sa pahayag na usab nga adunay lain na usab nga simbolo para sa Espiritu sa Dios, gawas nga tubig ipainom, hain ni ang Espiritu sa Dios nga ipainom. Aniya ka na dili mabasa Riberin sa nakasulat sa San Mateo Kapitulo 3 versikulo 16 giingon, og sa nabautismuhan na si Jesus, siya miyawas dayon gikan sa tubig. Og tanawa na bukas ang kalangitan, og iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mukunsad o mikunsad nga ingon og salampati. Unya giingon dinhi sa atong gibasa. Di klaro kayo nga ang Espiritu sa Dios, Brad Cesar, mikunsad nga ingon nga salampati. O di kung ang Espiritu sa Dios giingon nga drink the Spirit of God, di ang Espiritu sa Dios gipakasamag tubig kay imnon man. Pero sa gibasa ni Brad Cesar, ang relasyon sa gibasa ni Brad Ronnie ang Biblia nga the message sa Episo 5:18, relatibo dia sa Mateo 3:16 nga gipakita nga ingon nga naghulagway og
salampati ang Espiritu sa Dios. Unsay prueba nga kini nga Espiritu sa Dios nga gibasa nimo Brad Cesar sa Mateo 3:16 ug sa gibasa ni Brad Ronnie sa Episo 5:18 sa Biblia nga the message nga kini maugyod ang Espiritu sa Dios, mao kini ang Espiritu Santo. Dinhi ka na Reverend mabasa nga ang katong Espiritu sa Dios gitawag ka nag Espiritu Santo. Ug ang prueba basahon ta ang Lucas ayang kapitulo 3 bersikulo 21 ngadto 22 giingon. Og sa nabautismuhan na ang tanang tao, og sa diha nga si Jesus usab nabautismuhan na, og nagampo ang langit na bukas. Og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo, klaro na kay dire nga ang Espiritu sa Dios giingon na dinhi nga Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun ingon sa salampati og gikan sa langit, miabot ang tingog nga nag-ingon, ikaw akong anak nga pinalangga, kanimo may kalipay ako. Busa klaro nga sa Mateo 3:16 nga Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon og salampati, giingon kana sa Mateo 3:16 mikunsad ingon og salampati ang Espiritu sa Dios. Pag gibasa ni Brad Cesar ang 3:21-22 sa Lucas, ang Espiritu Santo nga mikunsad ingog salampati mo na ang Espiritu sa Dios. O nakita na to, drink the Spirit of God. Naasa man Mitchell Bendilio, nakakuha si Apostol Pablo nga wa man di ay mag-ingon ka ang Espiritu Santo nga imna ko ninyo. Huna-huna aragod Brad Ronnie. Ang mahitabo ani kining sinabtan ni Bendilio ang mahitabo nagbuot-buot ni si Pablo sa pag-ingon nga kining Espiritu Santo tubig. Munang sayang pagkripyot Reverend ingon siya makalibog daw nga atong wali kay kita lang kuno ang naghimo nga kining Espiritu Santo tubig. Samantalang gibasa ta sa Biblia, si Pablo nag-ingon nga ipainom ang Espiritu sa Dios nga sa pagsusi kanang Espiritu sa Dios nga ipainom mo ng Espiritu Santo. May lugar karon nga giatake niya si Apostol Pablo Brad Ron. Ingon gud niya na ang mahitabo Reverend iyang giatake si Pablo. Na ngano man nga kini ang giimong giingon nga piki mao man ang nakapapaka nimo, wa man di ka kay bawlon niya na. Na karon si Apostol nga si Pablo, tungod kay ang iyang magtutulo, mauman ang atong Ginoong Hesukristo. Dito ba sa atong Ginoong Hesukristo, si Apostol Pablo nakakuha nga ang Espiritu Santo tubig sa simbolika brethren o buot-buot lang kana ni Apostol nga si Pablo? Sa tinuod lang Reverend si Pablo wagin magbutbuot sa iyang pag-ingon nga kining Espiritu Santo tubig. Kay mismo ang atong Ginoong Hesukristo nagpahayag usab kabahin sa Espiritu Santo nga kini siya gitawag usab og tubig sa simbolika. Niya basahon nako. Ang pahayag sa nakasulat sa Biblia dinhi sa Juan kapitulo 7 bersikulo nga akong pagabasahon 37 ngadto 39. Atong paminawan kini nga akong pagabasahon gingon. Ug unya sa katapusang adlaw, ang labing dakong adlaw sa fiesta, si Jesus mitindog ug misinggit nga nag-ingon, "Kung adunay taong giuhaw, umari siya kanako ug uminom. Sa musalig kanako sumala sa gingon sa kasulatan gikan sa iyang kasing-kasing, mudagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi." Upos kong kadali si Kristo ni adto daw mga giuhaw, ipaduol diya kaniya katong mga taong giuhaw og uminom daw. Sa musalig daw kang Kristo nag-ingon ang kasulatan nga gikan sa iyang kasing-kasing mudagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi. Kinsa gipasabot ni Kristo nining tubig nga buhi nga mudagayday diya sa kasing-kasing nga moy ipainom ngadto sa mga taong giuhaw nga iyang giagda nga ipaari umari kamo. O niya sa 39 kung kinsa kanang tubig ang gipasabot. Og siya si Kristo nagsulti niini labot sa Espiritu nga pagadawaton sa mga misalig kaniya, kaya ang Espiritu wala pa man ikahatag sanglit niadtong tungora si Jesus, wala pa man himayaan. Busa ang pinakapunto mga kaigsunan, mga mahal namong tigpaminaw, nga pag-ingon di ay sa gibasa ni Brad Ronnie nga ang atong Ginoong Hesukristo naghisgot nga pagsulti kun adunay taong giuhaw o marisya kanako og uminom. Sa musalig kanako sumala sa gingon daw sa kasulatan matud pa ni Kristo gikan sa iyang kasing-kasing mudagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi og siya nagsulti nini labot sa Espiritu
espiritu nga pagadawaton sa mga misalig kaniya. Kana di ang pagpainom ni Kristo sa espiritu ni atong mosalig kaniya o mutuo kaniya. Ang pag-inom di ay mao kana ang pagdawat. Dawaton di ay ang espiritu. Di ka ng espiritu nakita nato nga ipainom, gipakasama na kanag tubig. O kung sa'y preba, bradron, nga kining isgutan sa atong Ginoong Kristo diri nga espiritu nga ipainom nga gipakasama og tubig, kinigyod ang gipasabot mao ang Espiritu Santo. Okay, ang prueba litra por litra nga ang gipasabot sa atong Ginoong Kristo nga tubig nga pagadawaton, nga matod pa sa pag-explicar ni Pablo, ipainom ang Espiritu Santo. Gipiho gyud sa Biblia ang gitawag ang pulong sa Dios sa maura gyapon nga gibasa ko sa Juan kapitulo 7 bersikulo 37 ngadto 39 gingon sa pagbayag. Unya miabot ang katapusan nga adlaw sa kasaulugan. Mao kini ang labing mahinungdanong adlaw sa kasaulugan. Nining adlaw mitindog si Jesus og misulti og kusog. Si bisan kinsa nga giuhaw muduol kanako og muinom. Kay sumala sa kasulatan si bisan kinsa nga magtuo kanako. Mudagay gikan sa iyang kasing-kasing ang tubig nga nagahatag og kinabuhi. 39. Ang buot ipasabot ni Jesus sa tubig nga nagahatag og kinabuhi, mao ang Espiritu Santo. Busa sa pag-ingon ni Pablo nga ipainom ang Espiritu sa Dios nga mao ang Espiritu Santo, wa maglibog si Pablo, wa magbutbot si Pablo, wa masayop si Pablo. O labing po nga wa ta masayop, bradron. Correct. Tungod kay kinsa ang usa nga mihulagway kabahin sa Espiritu Santo, ingon nga tubig nga pagadawaton sa simbolika, walay lain ang atong Ginoong Hesukristo. Oh, nakita nato niya karon, mapiho ba nato nga nagbakak mi? Oh, unsa gani itong gipayag ni Mitchell Bendilio, balikan ta. Okay. Nakalibog kuno mga mahal mong tigpaminaw. Kay gihimo na pod kuno namo nga ang Espiritu Santo tubig. Ilang gihimo nga ang Espiritu Santo tubig. Pagka og sa kini bang ignon ba bradron nga naay kwarta ba unya patuo unya wa man day kwarta na day moingon nga sus wa man day kangho. O kay pamatuod man wa man day siya kangho sa pagsabot nga ang Espiritu Santo gisimbolo gawas nga gihimo nga simbolika ingon nga salampati, gihimo ingon nga tubig, pero mata pa niya kami lang kuno ilang gihimo nga ang Espiritu Santo tubig makalibog, wa gid ta maglibog kay si Apostol Pablo wa maglibog, wa pud ta maglibog kay mo na ang sinabtan sa mga alagad sa Dios. Okay, atong ibalik ang pagpatingog sa tingog ni Mitchell Bendilio niya. Tanawa ka niya, gitagnag, unya ang katawanan mga kaigsonan na apay, ila na po na gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig, ila na po na gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Klaro kayo, ato lang kunong gihimo, Reverend, na katawanan kuno ning atong pamaagi, kay nganong katawanan para niya, gihimo kuno nato nga tubig ang Espiritu Santo. Unya kung naamay katawanan kami may mukatawa unya kinsay katawanan ikaw joker ka ikaw og sa baraha pa. Nakita nato ni mga mahal nga kahigalaan ilabihan nga kahambugiro ba na, ang wala masayod mura bitaw pud og pagwali nato brad sisa mura bitaw pud og sila yung pagkasulti ba og ignon ta nilang hangal mura pud tag naghinangal lugar. Kung makapakita tag hinangal nga pagpamatuod, kung makapakita tag bakak nato nga pagpamatod labi na nining porsyon na. Busa si Apostol Pablo nganong nakasulat siya nga drink the Spirit of God, katumbas ra drink the Holy Spirit kay ato namang na pamatudan nga ipainom gyud ang Espiritu Santo. Tungod kay sa pagsulat niya na kinsa ba ang nagpasugo ni Apostol Pablo o nagsugo nga ipasulat ang iyang mga bisan unsang mga sinulat Brad Cesar kumo siya nagsulat niya na nakahimo siya sa pagtudlo nga ipainom ang Espiritu Santo kang kinsa ba ang pagsugo nganong nakapagsulat si Apostol Pablo. Kung gingon man ni Pablo nga ang Espiritu Santo ipainom, dili ka na iyang kaugalingon, Reverend, kung dili
sugo kana sa Ginoo. Kining iyang mga sinulat Gitang sulat nga dinhi atong sa nabasa. Biblia, oo. Ug ang prueba na naribirin dinhi sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 37 nag-ingon. Kung adunay magunahuna nga siya propeta o may hiyas nga espirituhanon, kinahanglan mag-aila siya nga kini akong gisulti matud pa ni Pablo o kini akong gisulat kaninyo maoy usa ka sugo gikan sa Ginoo. Kung mao ang kanari ay gisulat ni Pablo dinhi sa Biblia, dili iyang kaugalingon nga kabubuton kundili sugo kana sa Ginoo nga kung kinsa kanang Ginoo nga maoy nagsugo ni Pablo nga maoy iyang isulat dinhi sa Biblia dinhi sa Juan kapitulo 13 bersikulo 13 nag-ingon, nagatawag kamo kanako nga magtutudlo matud pa ni Kristo o Ginoo ug husto kamo kay mao man kana ako. Kun mao atong nakita nga ang gisulat ni Pablo ngano nga ipainom ang Espiritu Santo ingon nga tubig dili kaugalingon ni Pablo kun dili sugo kana ni Kristo sumala sa atong nabasa sa Biblia. Oh, di klaro. Si Kristo ganina gibasa ni Bradrone nga mo'y sulti nga umari mo kung doon ay giuhaw. Uminom. May tungod sa tubig nga nagahatag og kinabuhi og nagsulti siya labot sa Espiritu Santo. Unya matod pa ni Mitchell Bendilio sa Sabadista, pastor man ni siya. Ilang gihimo nga ang Espiritu Santo tubig. Balikan ta brethren ang iyang giingon nga gihimo nila kay iyang gipasangil na to ba. Kay ngano para makita nga kung ang mga Seventh-day Adventist nga nagpasakop mo kay mo na tinudloan sa pastor unya nakadungog mo nga kami iyang giingog piki o kinsa may nag-ingon pa nga pastor manggawas mo diha oy kay kami nga piki kami may nakapatug-an hinuon nga dili tinod ang iyang giingon nga ang Espiritu Santo dili sa simbolika nga tubig kay kami na may iyang ipaghimo niya na samantalang nabasa sa Biblia. Okay, atong balikan ang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista. Tanawa ka niya, itag na, kung ang katawanan mga kaisonan na apay, ila na po na, ihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ila na po na, ihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Oh, di. Ila na pod nga gihimo nga ang Espiritu Santo tubig, katawanan kaayo. Ya, kumusta man? Karon balikan ta kining 22:17. Basahon ko. Pabor ko naman Cesar Vadroni ang Biblia nga additional lugar sa pagpamatud nato. Admitted siya nini nga giingon nga adunay nga kini Espiritu Santo og naay pangasawon. Ingon nini ang punto. Ang Espiritu ug ang pangasawon nagaingon. Mupos kitag kadiyot. Nagkaduyog ang pangasawon ug ang Espiritu nag-ingon. Umari ka. Unsay tuyo sa Espiritu ug sa pangasawon nganong adunay pag-agat umari ka. Og siya nga nagaingon og siya nga nagapataling paingna umari ka. Katudang nakapatalingog paingnan gyud nga umari ka. Unsa may tumo nganong ipaadto sila umari ka. Og ang giuhaw paria ang may tinguha paimna sa walay bayad nga tubig nga nagahatag sa kinabuhi. Ang purpose di ay ni atong espiritu og ang pangasawunon nganong nag-agat og umarika para di ay nga kung do na may giuhaw ipaanha kadtong may mga tinguha kinanglan hatagag pagpasabot nga paimna ain sila mo inom sa walay bayad nga tubig nga nagahatag sa kinabuhi. Di ba katong giingon tubig nga nagahatag og kinabuhi, the living water? Di ba Espiritu Santo ang gipasabot? Sumala sa atong gibasa sa Juan 37:39 gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo. Nga giklaro sa Biblia nga Espiritu Santo na sa Ang pulong sa Dios sa Biblia. na karon ang nakadiferensya dinhi nag-ingon siya nga dili magkuno ang tubig nga dinhi gipasabot nga imnon nga Espiritu Santo kay og Espiritu Santo pa nag-ingon daw unta ang Espiritu Santo umari ka imna ko
O niya, maulagi ng question Bendilyo, kay wa man mag-ingon ang Espiritu Santo nga imna ko, ano nakahibalo si Apostol Pablo, nga imna ang Espiritu sa Dios. Drink the Spirit of God. Nga sa atong nasusi, Holy Spirit na. O, di nasaypan karon nimo. Na karon, kini atong napamatud-an nga naay espiritu og ang pangasawonon nga mo'y nag-aghat sa pagpainom nining tubig nga atong gipamatuod nga Espiritu Santo. Di man gyud ni siya buot nga mahimo kini o matuman ang atong katuyuan. Sanglit nag-ingon man siya gihimo man gani kuno nato nga ang Espiritu Santo tubig. Na mangureksyon po daw kuno siya nga di po ni mao ang gipasabot ni another correction na karon. Unsay kamatuoran niini nga kining espiritu dinhi nga gipasabot kauban sa pangasawunon Brad Ronnie nga Espiritu Santo gyud ang gipasabot nining espiritu. Okay, basahon na to ang Biblia ng pulong sa Dios, Reverend, sa Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 17, sa pagpruiba nga ang espiritong gipasabot diha nga nagdapit kauban sa pangasawunon, nagdapit og magpainom sa tubig ang Espiritu Santo gyud ang gipasabot niya. Basahon nako, gingon. Miingon ang Espiritu Santo, klaro nagyansiran na, og ang babae nga kaslunon, dali, og ang tanan nga naminaw moingon usab nga dali, si bisan kinsa nga giuhaw o gustong moinom dumuol og mudawat sa tubig nga nagahatag og kinabuhi kini walay bayad. Busa kining gisgutan diri nga espiritu mo ni ang tagna kauban sa Espiritu Santo kay mao maning espiritu ang pangasawunon. Sila ang pangasawunon o ang Espiritu Santo nagkaduyok nga nag-aghat sa mga katawhan nga paim na sila sa tubig nga walay bayad nga naghatag og kinabuhi. Nga gisupak ni Mitchell Bendilyo nga dili ang gipasabot Espiritu Santo kay kami lang ang naghimo. Gihimo namo nga ang Espiritu Santo tubig. Karon ang atong susihon kay tagna man ni kining gisgutan nga Espiritu Santo og pangasawunon magkalahi nga ang kordero aduna sab siya'y pangasawunon. So siyo nato Brad Cesar, hain ba nga nakasulat nga adunay kordero sa Biblia ug aduna po'y pangasawunon para atong ipakita nga lahi pod ang nakasulat sa Pinadayag 22:17 nga adunay Espiritu Santo ug aduna siya'y pangasawunon, lahi sa kordero ug sa iyang pangasawunon. Tinod ka na, Reverend, aduna gyud kalainan kay ang Espiritu Santo do na pangasaunon o ang kordero do na po'y pangasaunon. Dini mabasa nato sa Pinadayag sa iyang kapitulo 19, bersikulo 7 ngadto sa 8 nag-ingon, managhugyaw og managsadya kita og ihatag ta kaniya ang himaya kay ang kasal sa kordero nahiabot na og ang iyang pangasaunon nakaandam na sa iyang kaugalingon sa 8 og sa gingon din og sa pangasawunon gitugot ang pagbistig lino nga manipis, masidlak og maputli kay ang lino nga manipis mauman ang mga matarong binuhatan sa mga balaan. Unsay tumong namo nganong gipakita kining 19 city ug 8 para masabtan ninyo mga kaigalaan, mga kaigsunan nga naghisgot diri kasal sa kordero nga nahiabot na og kining kordero nga adunay kasal nga niabot na ang iyang kasal gipahigayon diya sa iyang pangasawunon kay katong pangasawunon mo to ang makasal kauban sa kordero na kining gisgutan pod ang Espiritu Santo ug ang pangasawunon magkalahi sa kordero nga adunay pangasawunon pero susihon nato nga may pangasawunon man ang kordero. Kinsa ba ang kordero sa Biblia nga may pangasawunon, Brad Cesar, sumala sa Biblia? Way lalis na Reverend, kundi ang ato Ginoong Hesukristo ang gipasabot ni ana. Ang prueba? Sa Juan Kapitulo 1, versikulo 29, nag-ingon, og sa pagkasunod nga adlaw iyang nakita si Jesus nga nag-ingon kaniya og siya miingon, tanawa, mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Kinsa ang kordero nga gipasabot nga may pangasawunon, Brad Cesar? Walay lain. Sumala sa Biblia, ang ato kanang Ginoong Hesukristo. Na karon ang pangutana, mga kaigsunan, mga kahigalaan.
imo bang himuon nga ang Espiritu Santo sa 22:17 ug nay pangasawunon maura ning naa sa 19:7 ug 8? Magkalahi. Pero ang gipasabot naman dinhi nga gitawag og pangasawunon, ang mga tao kana sa atong Ginoong Kristo kay abilidad o kinaiya na sa Dios nga pag magisgot siya ang mga katawhan, himuon niya nga simbolika usab nga ang iyang mga katawan ingon nga iyang asawa o babae o na siya mo lugar nga ang Dios mahimong ingon nga bana sa to pa Paris asawa o bana mag-asawahay lugar kay bali na hain ang priba bradron nga si Apostol Pablo nagapamatuod mahitungod sa iyang mga kauban kay naa naman siya na asawa naman nga ang mga membro mo gipasabot ingon nga babae o ingon nga si Kristo mauna ang ilang bana. Okay, Reb, diya basahon ako ang pahayag sa Biblia nga kadtong pangasawunon sa kordero mao gidto ang Ginoong asawa nga ang gipasabot iyang mga katawhan kana. Niya sa ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 2 ang akong pagabasahon gingon. Kay ako may pagbati sa Dios nung pagpangabubo alang kaninyo, pahayag kini ni Pablo. Sanglit kamo ugod, referado man ni sa iyang masig ka magtotoo diha kang Kristo kining gingog. Kamo ugod, ako naman nga gikasaad nga maasawa sa iyang usa lamang kabana nga mao si Kristo. Busa ang katong gingon nga pangasawunon sa kordero, ang kordero si Kristo, ang gipasabot nga pangasawunon, mao kadtong gingon ni Pablo, kamo ugod, referado sa mga membro o katawhan sa atong Ginoong Kristo kanang asawa. Di sa ato pa nag-mention ka na og iglesia. Ha? Kaysa gitawag og libro nga The Mystery Religion, Babylon Mystery Religion by Ralph Woodrow sa pahina City nag-ingon. When the Bible uses language a woman can symbolize a church. Kung ang Biblia day kuno maghisgot og usa ka babae, nagsimbolo ka na og iglesia. Og dugang priba nga ang gibasa ni Brad Ronnie. Basahon ko kay nakapaborman ang Biblia nga gitawag og ang pulong sa Dios. Sa ikaduhang Korinto 11:2 balikan ko pagbasa nga dinhi gipatin-aw nga ang mga membro gitawag gisimbolo og babae o si Kristo mao ang bana lugar. Ingon ni ang atong mabasa. Kay gibati ko ang Dios nun nga pangabubo, matod pa ni Apostol Pablo kaninyo, nahisama kamo sa usa ka dalagang putli nga akong gisaad nga ipakasal sa usa ka pamanunon nga mao si Kristo. Diba sa 19 City naghisgot diri og pangasawunon, di ang pamanunon mao si Kristo. Iyang pangasawunon ang iglesia o ang mga membro diyan na. Busa makalibog bang among gisulti, dili. Mo kana ang kamatuoran mga mahal lamong tigpaminaw. Kay kung adtuan nato sa panahon sa Israel, kay nabahin man sa tulo ka pagpangalagad, unang-una panahon sa Kanghiyuba nga ang katawan Israel. Ikaduha sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Ikatulo ang panahon sa Espiritu Santo. Atong nakita nga ang Espiritu Santo o ang pangasawunon, buti pasabot sa 22:17 nga ang Espiritu Santo aduna po di ay siya'y katawhan. Ang kordero o ang pangasawunon, si Kristo man ang kordero, aduna di ay po'y katawhan si Kristo. O ang pangasawunon, munang iyang kibali, mga katawhan. Sa unang panahon, ang Dios nga mao si Yuba, nga may katawhang Israel. Ang iyabang katawan nga Israel, gihimo ba po niya ingon nga asawa Brad Ronnie sumala sa Biblia? Oo, o ang priba basahon ako rebren din sa Isayas sa kapitulo 54 versikulo 5 og 6 sa pagpriba nga kining katawang Israel gitratar pod sa Dios ingon nga iyang asawa kung kinsang Dios nining panahon na mao si Jehova. Niya basahon ako. Kaya ang imong magbubuhat mao ang imong bana si Jehova sa mga panon mao ang iyang ngalan. Og
ang balaan sa Israel mao ang imong manunubos, ang Dios sa tibok nga yuta siya pagatawgon. Kay si Jehova nagatawag kanimo ripirado sa Israel, ingon sa usa ka asawa nga biniyaan og sinakit sa espiritu. Bisan pa usa ka asawa sa pagkabatanon sa diha nga siya gisalikoy nagaingon ang imong Dios. Busa sa unang panahon kang Jehova, ang iyang katawan nga Israel ang ngalan ha, mooy iyang gitratar ingon nga asawa og si Jehova milugar nga bana. Hay nang priba nga si Jehova may lugar nga bana, Brad Ronnie. Okay, niya sa pagpahayag ni Propeta Jeremias sa Kapitulo 31, versikulo 31 ug 32, akong basahon red, gingon. Anya karon ng mga adlaw, mabot na nagaingon si Jehova, nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Dili sama sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga amahan, sa adlaw nga giagak ko sila sa kamot sa pagpagula kanila gikan sa yuta sa Ehipto. Nga ang maong tugon ilang gilapas, bisan ako mao ang ilang bana, nagaingon si Jehova. Ori, ang mga ministro sa PBCM nagbakak ba? Ingon si Jehova, bisan ako nahimo ingon nga bana, ilang bana, pero misupak ang balay sa Israel. Gikuha ko sila gikan sa kamot sa pagpagula gikan sa yuta sa Ehipto. Nga ang maong tugon ilang gilapas katong iyang gikuha gikan sa yuta sa Ehipto. Bisan ako mao ang ilang bana, nagaingon si Jehova. Brad Cesar, humala sa Biblia katong gikuha sa yuta sa Ehipto nga si Jehova may lugar nga iyang bana, kadtubang Israel yun o dili? Giklaro sa Biblia Reverend nga mao gyud tong Israel mao gikuha Katong dito sa Ehipto. Oo. Ang priba, niya sa Levitico kapitulo 25 versikulo 55 nag-ingon, kay alang kanako ang mga anak sa Israel mao ang mga alagad, sila mao ang mga alagad ko nga gikuha ko gikan sa yuta sa Ehipto, ako mao si Jehova nga inyong Dios. busa katong gikuha sa Ehipto, Brad Cesar. Wala lain mao katong katawang Israel. Busa si Jehova, ningon siya, ako ang ilang bana. Pero katong ubang Israel o ang Israel, milapas daw sa tugon. Di atong napamatud-an nga daan pa sa unang panahon nga ang mga katawan sa Diyos, gitratar niya ingon nga iyang asawa o sa milugar, ingon nga bana. Busa si Moises, usa sa mga Israeli noon. Ang giwali kung magisgota sa Israel nga iyang asawa, ang giwali dili Espiritu Santo. Ang giwali dili si Kristo nga bana sa iyang asawa nga maong iglesia. Si Moises kay mauman ang usa sa leader sa Israel. Ang iyang giwali, ang iyang bana kay sila nasa kahimtang nga asawa ang mga katawan sa Dios. Hayan ang puriba nga bana nila maoy ilang giwali nga mao si Jehova, dili kay naglain sila giwali nga si Hesukristo o ang Espiritu Santo, Brad Cesar. Aniya din sa Deuteronomio sa iyahang kapitulo, Jeremias, kapitulo 31, o ang iyahang versikulo 31, Reverend, nag-ingon ka na din Ato namang nabasa na, Brad Cesar, Oo. sa nakasulat, sumala sa Biblia, ibasa ni Brad Ronnie ang Jeremias, Oo. kapitulo 31, versikulo 31-32, nga nagpasabot nga ang katong gikuha gikan sa yuta sa Ehipto nga si Jehova nahimong bana. Gibasa nimo ang Levitico kapitulo 25. 25 versikulo 55 nga katong gikuha sa Ehipto mao to ang Israel nga mao toy gipakasama ingon nga sa kay si Jehova may lugar man nga bana. Ang akong gipangutana unsay giwali Oo. sa Israel nga si Moises usa sa mga Israelian leader Ang giwali nila, wala lain, mao ang atong Ginoong Jehova. nga mo'y ilang bana. Mao'y ilang bana, sumala sa gipahayag na nato kaganina. Ang priba, Diya sa Deuteronomio kapitulo 32 versikulo 3 o 4 nag-ingon, kay gamantala ko ang ngalan ni Jehova, pakadako ninyo ang atong Dios, ang bato ang iyang buhat hingpitman, kay ang tanan niyang mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon og walay kasalanan siya matarong og matulid. Sumala sa ito nabasa Reverend, nga ang giwali sa katawang Israel, nga ingon nga gipakasama silang asawa, walay lain,
mao ang Ilang bana. mao ang ilang bana, mao ang ilang giwali, mao ang atong Ginoong Jehova. Oh, mo na ang pasabot matinaw mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsunan. Busa nga naman nga nakabaton og lain na pud nga bana sa sistema, lain na pud nga katawhan nga si Kristo mao ang kodero nga may asawa siya nga ang iyang asawa maong iglesia. Tungod kay ang wali nga giwali sa Israel nga asawa ni Jehova, si Jehova nga ilang bana ko'y nagpasabot sa iyang asawa nga Israel nga ang wali nga Jehova dili na demo ilhanan kung may magpadayag nga katawan sila sa Dios. Ang ilhanan di ay dili ang wali nga ang wali mao ang Jehova nga bana kay mauna ang giwali sa Israel. Unsay prueba, Brad Ron? Sumala sa Okay, ang prueba rin basahon ako din balikan ko pagbasa ang Jeremias Kapitulo 31, versikulo 31 ug 32. Unya ikama ko sa versikulo 34, gingon. Anya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Mopost kita gadiot, Brad Ron. Okay. Pahayag ni Jehova nga may tugon siya nga to siyang katawhan nga Israel bag-o na nga tugon. Ug ang Israel iyang asawa ug siya nga nagtugon isip ilang bana. Tinood ka na, tuloy pa dayon pagbasa, dinis 32, dili sama sa tugon, nga gibuhat ko uban sa ilang mga amahan, sa adlaw nga giagat ko sila sa kamot sa pagpagula, kanila gikan sa yuta sa Ehipto, nga ang maong tugon ilang gilapas, bisan ako maong ilang bana nagaingon si Jehova. Kini di nga tugon lahi na sa unang panahon. Kung moabot na ang bag-o na nga tugon, unsa man day ang bag-o na nga tugon lahi sa kanhi nga tugon, Brad Ron. Niya sa 34 nga bersikulo, og sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang isig katawo, ug ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsuon sa pag-ingon, ilhon mo si Jehova. Bisag diha lang ang pagbasa, Reverend. Kini diha ang katawhan nga Israel nga giisip sa Dios nga iyang asawa, dili dahil ni mo unay ilhanan karon nga ang ilang gimantala Jehova tungod kay mismo si Jehova nga ilang bana mo naghimog tugon ngadto sa iyang katawan nga giisip asawa nga dili na itudlo o imantala ang iyang ngalan. Busa kung naay magpakakatawan sa Dios ingon nga asawa siya, unya ang iyang iwali ang bana si Jehova di na maong katawhanana. Tinuod. Kay si bana sa Israel mo'y nagingon dito siyang asawa nga di na ra ba ni itudlo ni ako ngalan sa bag-o ng pagtudlo. Oh, di nakita nato busa sa panahon migula ang atong Ginoong Hesukristo nga may asawa na po. Nga ang iyang iglesia gipakasamag babae siya'y bana. Unya kinsa may giwali sa iglesia kung si Kristo man bana ang giwali ba sa iglesia nga iyang asawa ang Jehova nga isip mo ilang bana o ang Espiritu Santo ba isip mo'y bana sa iglesia, Brad Cesar, samtang ang ilang bana ingon nga sila sa Mos Kristo. Wala lain ang ilang giwali, mao ang atong Ginoong Hesukristo na pod. Sumala sa Kolosa sa iyang kapitulo 1 bersikulo 27 o 28 giingon, gimbutan sa Dios ang pagpailang ngadto kanila sa kadako gayud sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil kay ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo. Ang paglaom alang sa himaya siya, gitumbok na yon sa mga apostol, siya, mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao o sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diha kang Kristo. O di sa tanang dapit ang bana mo ilang giwali ingon nga sila asawa kaysa ilang bana. Si Kristo, dili ang Espiritu Santo mo ilang giwali, dili si Jehova nga naman. Tungod kay dili nila lapason kay mao nay ilang sukod. Unsay puriba, Brad Cesar? Niya sa ikaduhang Korinto sa kapitulo 10 bersikulo 13 o 14 nagingon, apan kami dili magapasigarbo lapas sa sukod kundi sumala sa sukod nga gilayon nga gibahin kanamo sa Dios ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo kay kami matud pas mga apostol wala maglapas among sukod nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo kay kami mao ang unang na nagpakabot diha kaninyo dala ang mayong balita mahitungod kang Kristo. O di klaro nga ang ilang balita di nila lapason ang ilang gibalita mao ra gyud ang ilang bana si Hesukristo dili kay kadtong Jehova o ang Espiritu Santo.
Pero ang pangutana, mga mahal nga tigpaminaw, magkaigsunan, nganong naghisgot man nga aduna na po'y asawa o ang Espiritu Santo o ang pangasaunon? May mga tao na po din sa Espiritu Santo o ang pangasaunon o ang Espiritu Santo ingon nga bana. Tungod kay ang wali nga Kristo, nga giwali sa iyang asawa, nga mga tinun-an, badron, nga ang ilang giwali, ilang bana. O sa isulti ni Apostol Pablo, ingon nga asawa, bradron. Katubang ilang giwali, nga ilang bana nga mo si Kristo, padayon ba to, bradron? Ang tubag Reverend Dili. Basahon ko ang pahayag ni Pablo ni Ate Bibliang Katoliko nga hiligay noon. O niya, basahon ako ang pahayag ni Pablo dinis unang Korinto Kapitulo 13, versikulo 9 ug 10. Bibliang Katoliko nga hiligay noon na niya. Gingon. Kaya nga aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, hindi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang hindi himpit magataliwan. Kung mao, ang pulong sa Dios nga ilang giwali, dili pa man daw to hingpit, magataliwan, ang pulong magataliwan, mawala. Unsa man tong pulong sa Dios nga ilang giwali, mawala pa man to, Brad Ron, unya, may mupuli niya to. Okay, si Pablo gyapon atong kuhag pahayag niini dinhi sa sulat niya sa Roma Kapitulo 10 bersikulo 17. Bibliang Katoliko gyapon nga hiligay noon mga kaigsunan. Gingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios mo ning ilang giwali pero gisplikar ni Pablo dili hingpit ug gutoy mawala ining abot sa kahingpitan. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. O di matinaw nga no di ay nga mawala pa ang wali nga Kristo. Kay gisulti, unya ka ng Kristo nga ilang giwali, ila man ang bana. Sila asawa. Nagpasabot, busa si Kristo, nagpasabot nga aduna pay Espiritu Santo nga atong imnon. Ingon si Apostol Pablo, drink the Spirit of God. Ingon pa ni Mitchell Bendino, kamura may naghimo-himo niya na nga ang Espiritu Santo himuong tubig. Nabasa sa Biblia. Busa gitag na sa 22:17, ang Espiritu Santo o ang pangasaunon nga nag-agat nga adunay pagpainom pa. Di ang pangasaunon, mga tao sa Espiritu Santo. Nga mga tao sila asawa sa Espiritu Santo sa simbolika o ang ilang bana mauna ang iwali busa mo hinungdan o katarangan nga ang among giwali nagwali mi sa balita nga Espiritu Santo katumanan sa unang Pedro 1:12 bradron eh. Tinuod na. O basahon ako unang Pedro 1:12 o kanila gipadayag nga dili silang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila sa butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa may mga taong magwali sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo isip ila ng bana natuman kana sa mga ministro sa PBCM, mga tao. Sa ato pa, sa panahon sa Israel, ang Israel ingon nga asawa, o si Yuba maong ilang bana, sa panahon ng Kristo, si Kristo nga Kodero, ilang bana, o sila nga iglesia, ingon nga asawa, karon pod, sa panahon sa Espiritu Santo, ingon nga Espiritu Santo, bana, o ang mga katawhan, nga kami nga nagwali, nga mga membro sa PBCM, mo ni ang katumanan, sa pagpainom namo di kaninyo, sa pagpadawat sa Espiritu Santo. Mong gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan taliwala sa pagbabagbabag pag-atang ni Mitchell Bendinio. Miabot naman ang oras sa ngalan na lamang sa magtutudlo. Diri kita magpasakop sa PBCM kung gusto tagkaluwasan. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio sa kalasab sa kauban na Evangelista o Ministro. Kiniusap si Brother Cesar Patio. O kiniusap ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami may hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa padayon nga pagbuwag sa mga pulong sa Biblia, mapaminawan na sa duha ka oras matag adlawng Domingo ang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini mabati sa alas 12 sa udto hangtod sa alauna sa hapon o sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi uban ni Reverend Charlie Eugenio og mga kauban. Sundi ang programang mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mohatod kahayag paghubad sa mensahe sa mga balaang pulong diha sa Biblia aron mapalawman pa nato ang pagsabot sa pagkaon sa atong kalag.